Sa atong channel guys na datay mga mukbang, gaming, challenging, adventure, lifestyle. So kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe na din guys, and don't forget to hit the notification bell guys para ulit po tayo magkita-kits. A few moments later. Oh my God! Ay, Diyos ko! Atras ko my guys, take murag hari na dito na. Atras ko kay murag. So nahayag na ganiha ngit-ngit kay ga ato bang mag-against the light magutaga niya guys. So karon klaro na kaayo nang nasa tungdog mo. Klaro na hayag kaayo, diba? Oh oh my God. Ay. So feel it easy lang good, just relax. Just relax. Ito ay galisod mong pupugos akong kanang ay life jacket kay murag maglisod kog lihok. Ayan, basta. So dito ta kadto. Magtungtong. So na guys, hindi na mag-isda magtungtong. Kaya ma-relax ito. Uy, oh. Oh my God. Uy, Diyos ko. Atras ko my guys, take murag hari na dito na. Atras ko kay murag.
1 hour later. Kana da dungguan ya po na kanang marinay dagang pambot. Dungguan. At kani ah napo diha nalagi usa po na diha dapita. Na may asa na? May magana-gana. Ah, tapay-tapay mo ni, tapay-tapay. Oh, lagi yung ana-ana. Ha? Ada ko kayo na. Murag na, dako kay tanawon, layo-layo ta. Tapay-tapay, di ay na. Panagat nga, tapay-tapay. Asa man na yung murag bay, dihas kuan. Day, nalagi ka ng murag balay. Balay na? Simbahan nas buntod. Ambot, isa na. Ganyan guys, kasi tayo dito mangulit na. Bumalik na sa akin. Nagod-agod dyan dito pa, dito dapita. Muna na itong ginatuan. Kung ako nag-video kay parang pagkukakubaan mo gusto mo. Nagod, hindi ko makonsentrate. Oh my goodness. Adiri, mada, ingani na. Ang sitwasyon sa mga dagat diri ingani. Pwede to, kulba-kulba, zupon, pakulbaan mo daw kauban. Ay, nakahandog po sila diri. Abinaw ka po naging kulbaan mo rin nahandog. Pero actually guys, nag-isuot on big life jacket. Pero katong mga hanas na manglangoy, like anak na adiha sa pro, wala na sila nagsuot ng life jacket. Forum ikaw pong nagsuot ng life jacket. Ako, my daughter, my son, and sister sa ako ang bana. Ansa man ang murag kamalik-kamalik, mura man ay abanganan siguro pud no. Kay naman tay di po na ang gusuan oy, kay layo-layo naman is dagat ang gusuan, kay dul-dul ra man sa baybay. Dahil nalagi mga kwa na, mga baybay. Floating siguro pud na nakuha no. Floating cottage. Kanina asa na? Kanilagi. Wilmar?
padulong na jud siya sa kahaponon guys. Padulong hapon na gyud kay alas 5 na ron kapit. Ang adlaw na sa tali sa na. So nindot kayo pang tanawon diri ang mga moto guys. Muni mga kabutuhan sa Bohol. Here, very nice. Ayan. Parang Chocolate Hills. Char. Muni kitawag sila Chocolate Hills. Kaya daghang mga hills na, daghang mga bundok. Mura bag mo na sila. Hills. Mura bag daghang mag-meaning sa hills. Daghan. Napoy sandal nga hills. Charot. Beto guys, oy. So tapo dito sa buntod nga murag napoy sa kabukbalay. Adto. Ja. Ano na palibot. Diba? Nice. Oh, see. Dara, doon na ta sa floating cottage. Ayan. Oh, floating cottage. Mo pud ni katong mo ni katong ipangaliguan siguro pud lakatirin. Lakatkat. Kani this one. So maoni. Maoni gikaliguan nilang kuan. Ayan guys. Floating cottage diri. Ayan, nasabi. One eternity later. Og sa wala pa diha ka subscribe guys, please subscribe na dayon guys sa atong YouTube channel Ruby si Maggala, and don't forget to hit the notification bell guys para lagi tayong magkita-kita kids. Bye bye. Bye. Places that I go inside my head, try to replace the memories with silhouettes, but I know things only